everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. Katapusan kada ugan. Kung ikaw kulot, mahibaw nga mo patay. Nakasuway na basad ko. Unsa? O nga kung nahibawan, nga ikaw mo'y nagpaambos na ako. O ikaw sad ang nagpatuong nga si Berting Cobra ang nagdagyapon sa iligal nga kalihukan. Tisoy! Mauna ako niba. Sige pa, makaktasan. Inangawa? Wa! Anak, girl. Sige pa. Wa lagi ko kisayunan, ama! Kana, Wa! kana. Balik-balik ka, girl. Ano ipamugos man mo? Suman! Doon na kayo ebidensya! Ning atong klase sa paginabuhi, kulot, muragwa na kinahanglan na pag-ebidensya tungod kay ikaw mismo nahibaw sa matuod. O aron way dakong kadaot ba nga may tabo, mas mayo tingaling Mayo tingaling ka unsa! aron matagbaw ta sa usag-usa. Ikaw, nahibaw ko, may kasuko ka nako. Ano? Paghubo! Unsa? Paghubo! Ano buang? Si paghubo! Nabayot ka na! Nga bubuon ko nimo! Sa ato pa dili ka maghubo. Okay, pasingo ta. Ipagawas ang tanan nimong kasuko nako. Mano-mano! Unsa? Hoygo tudo! Tisoy! Nabuang ka! Nga naman. Nabuang ka! Dili ka mag-away! Amigo ta! Biliban ako! Pero way amigo herong panahon na. Ipagawas ang tanan nimong kasuko nako, okay? Hanggang hubihan mo! Anong mag-unay man ta? Naa naman ni mo si Ara! Imo na siya! Saan? Imo na siya! Di na ko niya. Mao ba? Surrender ka. Pero, Pero, unsa? siguro ha, kung ang inyong anak, imo ba tanan? Unsa nang gisulti mo? Unsay? Wa, ito na ko! Aray! Buwang ka! Buwang ka! Manguna ka! Pagbinata! Buwang ka! Away ang kinaon ako! Kinisan! Gusto ka! Ay, gusto ka! Gusto kayo! Aron sa ingon, musuka kastanan. Hip! Hop! Hop! Pa! Pa! Di ko mahimutang hangtod nga di mauli si Herbert. Asa naman siya? Nganong hangtod karon wa pa man siya. Gibati ko na ang kakulba kung asa na siya. Unsa na? Ha? Ipadayon ang imong gisulti. Tiwas sa tong imong gisulti. Sa to? Sa may buti pasabot niya to. Mingon ka, suta, kung ang among anak, ako batanan. Wa! Gahi ka. Ano ba nga kuliyaw? Giludhan ka. Nga kung duha ka tuod niya karon sa imong buko-buko. Uga nga kung duha ka kamot. Nagunit sa imong o. Gamay lubag na kunit to isni. Niya ang duha ko katuod sa imong buko-buko. Nagunit ko sa imong o, ha? Buhay ko! Okay. Paminaw. Tiwas ang sipot mong ipasabot. Dili ka masulti. Lisuon ako ang tuwerka. Luwagan na to ang tuwerka. Luwagan. Sulti! Okay. Gusto ka masayod. Sige. Pero, sutihan di ka. Nga dili ikaw, unang lalaki sa kinabuhay ni Ara. Unsa?
gikan siya sa mga kamot ni Mr. Carpio. Kulot. Kung makikuban kang ara, sama ra nga nakikromansa ka kang Mr. Carpio. Mao ba? Timkas kay nung dunggan. Kitkiton ko ni... Unsa to? Nakikromansa kong Mr. Carpio. Mao ba? Ang tikas mo dunggan. Hilom. Parat dili mo dunggan Karon. Lain nga gusto kong mutukan kas tinuod. Sa unsa? Ikaw mo yung nag-ampos na ko. Kaya nitukan ako ang imong kauban. Unsa? Busa, ato ning tibawason kulot. Unsa? Buyan ka. Para doon na kay gamay kay gawin sa pagsupol ako ba. Aron sa ingon na di ka makaingon nga ako. Oy. Oh, midagan. Dili ko hingigo kulot. Di ko hingigo tiilon ta ka. Pero basig mauo ka. Kini pa. Sorry kulot. Kulot. Soy dirigma. Naminaw ko. Si Sige, sis. Carpio ang nagsuko na Mr. Carpio. Mauri gusto niya. Tingali panahon na sa nga nagbayad ka sa mga tao. Nagikutluan mo sa kinabuhi ko. Mapurkatoryo pa hunta ang imong kalag. Okay. Salamat, kumpadre. Oh, no problem. Ayaw ka braga. Sagot ko ang imong campaign materials niya. Ako'y bahala sa tanan, kumpadre. Oh. Okay, bye. Basta mo kubit ug usa ka kurakot nga magkandidato, mudango pagid nato. Ayaw ka braka. Suportahan ta ka. Basta ang importante nga naakasad nga mo tapion unya sa akong mga negosyo kung doon na may mugalaw. Oh, may nag-text. Kinsa man Good PM. Yatap na si Kulot. Oh. Sorry. Yatap na si Kulot. Yatap. Binali sa patay. Oh, may lang message. Yatap na si Kulot ug may nakasuwat sa ibabaw sa iyang lawas. Akong amo si Mr. Carpio. Sakit pinuang na. Tawagon ko kung makakontak. Sakit hitabua. Nadakang matao. Di sila magkailala ko. Tungod na rin akong gisulob pa. Importante bataya ay. Oo, na ba nakasuwat akong amos Mr. Carpio. Buisit. Kinsa may naghimo ani. Kinsa may nagpatay niya. Si Herbert na tingali. Oh, Herbert? Isirang putan. Nganong karon ka pa man, ha? Gikuha ko ang usa ka tunog sa akong mga til.
Unsay buot mong ipasabot? Gibot ko ang buwak ng bildo nga mitaop sa kong tiil ug nahipos na. Mahimo ba klaruha? Ayaw ibutang sa ang-ang. Nahipos ko na, si Kulot. Herbert, Di ba mato ni mo? Ining matang sa tong kinabuhi. Matira ang matibay. Herbert, Mas mayo patingali. Ngahatdan kog sigarilyo sa bilangguan. Kaysa nagkutan kog kantilya dito sa misteryo. Herbert. Headline. Usa sa mga inilang drug pusher. Gipatay. Unsay kumpleto detalye ini? Kinsay nagbiraan eh? May operation kagabi. Oh. Hello? Beruri? Hello, bye. Makiksulti si Maris ni mo. Oh, sige. Mo na'y akong plano. Muapas mi ni mo diha. Ha? Muapas mi. Ayaw lang ko na karon. Ganun dili magkagusto nga muapas mi. Unsa man? Mahadlo kang mahibawan nga doon na kay asawa? Maris, Basin ug mao nagikahadlo ka nimo. Unsa man? Mahadlo ka mahibawan nga doon na kay asawa? Basin ug doon na kay kairing-iring diha. Maris. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.